What's up mga kapasaway, binatibaya, perfect! Sorry kita dito sa buong ko sa diin, manulo ta, binatibaya. Saan nagpamanulo na? Kaupo da ako ni mga kupdarang, maganda mo na yung mga team luog. Perfect! So, kung manulo ka mo, ang kinanglanon nyo, una sa tanan, backpack, no? Muning backpack to. Plus 3 ni. Backpack plus 3, abe, higot na yung bok. Binatibaya. Kapite. Higot, binatibaya. Sige lang video. Nan, ahum. Yung tibay kampiyon. Perfect. So ikaduha ka kinanglanon, namuang flashlight, no? Binatibaya ka tahom. Garagaat. Dapat na rakaskop. Plus 3 ni, plus 3. Kag amo na yung ginatawag nga, ang tawag ni? Taklob nan. So niluugon mo na yun. Makakwa ka na yung kinasun. Nan, binatibay, kampiyon. Perfect. Okay, siguro na lata. Okay. Nan, binatibay, ariyo. Nan. Mga batado. Pwede ka muli ka bugoy. Tara. Perfect. Okay. Ito may nakuha na tan, no? Kinason. Kaya pala nga. Hello. Kita nyo na. Namay tayo. Okay. Ay, unod. Tibaya. Araw lang tawa nyo. Batado nan. Buhi. Buhi, giling pala tibaya. Uy. Okay. Mga team loog arewa. Okay. Samtang bata pa sa hilamon maglagsanay. Magkigpasaw sa ulan. Perfect! Perfect! Sorry na kami rin, no? Damo na nakuha namon, bilatibaya. Mga 5 guro kasi ako nga marot. Araw nan. Kita nyo? Ah! Bilatibay ato na, may nadakpan na. Bilatibay timing. Perfect. Ari oh. Ari si Otolo ah. Saga ni manguot. Oh, lantawa ko na nakuha ya. Nguot buli gali. Bilatibay ano na? Batad. Oh, pasayan. Ko perfect. Mo damo na sa kuha namon. Subungan mo na muning first 6 batch ika-anom na ni. Ay ang 5 na monto ka sako, yung bilhin to na mo punta to. Nan, bilatibay. Do ko namin lang mga amunab lang ang mga buyan no. Hindi ka magutman. Okay ka? Sige blink pa do blink. Kaya do ambulansya ay. Oh, aran mga team logo. So mga kapasaway no. So ari kami samtang panulo kami no. May nakita kami pinasahi hindi way makilalaan nga isda bilatibay ari lang tawa niyo bla. Ari oh. Kung sino man ang maka-explain kung ano nga klaseng isda ni bilatibaya perfect gid. May Milo pa nga. Milo green ka. Milo ni gurong pasay bilatibay no pasay Milo guro. Tidra ka lang ah. Una lang kami ah. Okay ka. Bilatibay mga kapasaway ari may nadakpan kami palado. Bilatibay ka budlay dakpon. Bilatibay mo hindi ka balo maglangoy. Lapyo guro. Uy, bilatibay kampiyon ang palad. Oy, surod sa backpack nga plus 3. Non, bilatibay ka daw. Perfect ba?
Okay. Mukha muna mga teknik da kung manulo ka mo. Muna. Doon sa dampi naglumpat to sa mo. Tibay nga pasayan to. Kanami tani ako dako. Tibay ha. Dako pa sa tambutso sang rusi nga kuan. Nga motor. Bila tibay din ito sa man. Mga tiil nga itong mga kamote oh. Timan natawa oh okay. Nga mo ning nakuha na mo no. Mga marot, mataan, bukaw-bukaw, palad, langkoy, kag blue marlins. Perfect! Ari-ari kay namin niya. Araw na. Amo niya dalalon niya. Asuos, nan. Perfect. Kapris ka! 300 ang kilo ah. What's up mga kapasaway? Bilatibay. Perfect! So tapos na kami panulo no. Dito sa Victorias. So papuli na kami. Kami ni Otto, lara si Otto, admin. Admin siya lo. Perfect! Okay. So, takbong chubby lang ah. Have a safe ride. Let's go! Okay, bye! Kita na sa Bacolod ah.